Semana Santa na sa sunod semana apan karon pa lang na anay mga tao nga sayong namalitog sagol sa nabantog nga binignit. Sa aron nato ang mga protokol nga gipatuman usab sa merkado sa carbon. Pinaganin ng report. Ang makasuna sa atong carbon market na katorang na ay delivery. Katong na ay delivery o na ay transaksyon dito sa bangko. Sa entrada pa lang sa carbon market, stricto na ang gipatuman nga protokol na ay entrance o exit sa mga mamalitay nga gibahin sa tulo kadapit sa carbon area. Samtang higpit usab nga gididaan ang mga sakinan nga musulod, gawas lang sa mga delivery. Aron masiguro kini, adunay mga force multiplier sa barangay ug task force kasaligan nga nagbantay. Megaphone ang ilang gamit aron siguradong makadungog ang publiko sa mga angayan ug dili angayan nga buhaton. Sa pagkaroon medyo okay na kay at least nakabalo na sila ba. Karon mga kuha na kaadlaw natin kaupat nga nag-implement ani nga bag-o nga protocol. Samtang sulod nga bahin sa merkado ilabi na sa baligyanan ug binignit, may mga tawo na usab nga namalit. Kini aron dili maabtan sa pagdagsa na unya sa mga mamalitay. Si Ayana gikan sa dakbayan sa Talisay ug nangompra na ug landang, sago, kamuti, saging, ubi, nangka ug uban pa. Para safe food ba? So okay lamang kang presyo wala. Ay okay ra jud iyang presyo. Bisan ang mga vendors mamadlong na usab sa mga customers aron dili magdasok. Dili na sila buot nga masubli ang nahitabo sa nakalabayng tuig nga midagsa ang mga tao. Kini ang ilang commitment atol sa tigom nga gipatawag sa Cebu City Hall. Mo-guide lang mi sa among customer nga magbutang lami og mga timailhan nga para maka-social distancing. Kauban si Godfrey Liliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak.